Hello guys, kumusta? It's me again, Dodong, your host. Og nibalik ta guys, no? Para sa drama nga ang yawa nga gustong anghel kay taod-taod na raban ni siya guys, no? Almost 2 weeks na no since ta naka-upload guys ani nga drama. May pila naka-adlaw to. Nilabay 12 days. Almost 2 weeks na good guys since na tungod sa busy. Og we are now part 16 guys, no? Og tinibo ang atong upload ron kung ani siya ka episodes, 7 episodes. Og I think hapit na ni siya mahuman guys, no? Og sa nag-abang-abang dyan sa drama nga ikaw na og panogon tumpaning kamutan guys, no, maka-upload ta sa sumpay anak karong adlaw. O nakalimot ko guys, no, unsa na to ang last part ani nga drama, no? Wala ko kapamati guys, but madritso na ta, no, mag-upload na ta dayon guys sa sumpay. Again, this is ang yawa nga gustong maanghel part 16. Happy listening and good day. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Di gid musto niya kung unsay nahitabo niya. Na, sagdailan na si Mirasol na uy. Kay para na ako, okay raman sab na siya. Wa man na siya maunsa. Unsay wa maunsa gud taon. Nga lahi naman ang iyang lihok ron sa kaniadto. Ay, mukaon ra lagi na nay. Kahit kapalaka anak niya. Ingna siya hariming. Nga dili gid maayo kung masubraan siya iyang ginahuna. Ug di na siya mukaon. Ako ray bahala anak niya nay. Mukaon na lagi na ron. Ay. Uy. Kinsa man rong nagdurbel nga gabi naman kayo. Ako ray susi dito nay, kung kinsa na. Nahala sige. Lili alang dito si Tinsa na. Nganong nagpadayo naman sa naslag bisita nga gabi namang dako. Ay paghilom diha ay dire. Kay pagbuot ka na ni Mirasol. Na naunsa biya mo oy. Pulos lang pagbuot ni Mirasol matuman. Oh, di kita makabuot ni Lupita. Ay paghibo na gibong bay dire kung gusto kang ikay magbuot sa tanan. Ikaw ba wagi kay mindset? Mindset ba mindset? Oh, wa mo hinungdan ka istorya. Pulos mo mga pulpol. Di ka subo ko, Mirasol. Gawanig yun ako ikita si Arturo. Nakadawat makulusyo. Basi magkaroon na yung adlaw ko to banging kinabuhi. Emil! Ha? ML? Dili Mobile Legend. Maulagi muna. Aw. O niya, ikaw lusyo. Asa magkaroon pa ingon? Mubalik na lang ko sa kong Adimir. At itong giingon nga, I shall return. Mao to, MacArthur. Kay, basin ako na sa unya ang sunod na mawain ni. I will disappear. Hay Mayog. Ano lang una ka din ni Lucio? Na may guest room. Di lang una katog. Pero si tatay ni mo, si tatay. Ayaw kabalaka ng tatay na ako. Ako rin may baon niya. Oh, sige. Mas may noon. Dinhi lang una ko. Uba ninyo. Tanawa. Tanawa ng inyong kalaki. Gisiging-siging gimi ninyo din Di mo gustong nga si Dindo papuyon din Pero nagpapuyo mo og demonyo. Tay, dili demonyo si Lucio. Maayo na siyang tao tayo. Mindset ba? Mindset. Di na demonyo. Kay nailad ba mo niya? Tay, papilion mi ni Dindo og ni Lucio, no? Oh. Mas mo pabor pa mi ni Lucio kay niya. Uy. Mas kadlukan kinagdagway si Dindo kay ni Lucio tayo, oy. Ilaw mo niya. Wa mo magtanaw ng inyong losyo. Nga, nagsigam ng mata na. Ay baya, ang naungs na naway murag yung kagwapo dire. Mindset ba? Mindset. Mindset. Kaya nga no, wa ka maibog na ako. Oh, ako magaling imong gipagkaslan. Ikaw magaling nguyab na ako. Pastilan dire. Kung wa pa ko malumay tungod sa chocolate kaya mong gihatag na ko dire. Ay, di ginunta ko mailad ni boy. Ayaw lang tana. Oh. Ayaw lang tatin tayo. Kulit ba rin? Ang kunan na lang nga, naka-jackpot ka na ako. Jackpot man ka. Kaya ako rin ba na, nga dunay tinud-anay, nga tinud-anay ba? Nga Unsa? pagpakabana sa pamilya. Simbahan ko ko.
Kay kung kanto pa si Kibot ang imong nabana kani adto, Kibot ko to. Kibot, pila ang kibot ay. Ngil adong ka mogliwat karon. Ha? O, si Kibot man, nguyab si Kibot niya. No, Ay, baka tong Kibot maprauyab man to. Di ba palas na ako nga? Gwapa kay kong mga anak. Pas kang hambugiro, abe gining ilagaa, oy. Ay, Ay, paminaw na ko, Jerry. ilaga na. Bisag si Kibot pa'y akong nabana, Jerry. Kibot. Mga gwapa, gihapon og kaliwat, kay mistisa maning imong naasawa. Ha? Di tungod ni mo nga mura kag kaliwat og ilyan, imong naong mura sa Kibot. Arang na kong Kibot eh. Oh, nanasan mo ang inyong lalis na, tay. Hindi na ta magsigig lalis, Big. Aling mugmug na kaayo. Ako ning magbuot nga si Lucio, ani una uban na to. Ibot. Kibot. Ang katong nanguyab si mong inahan mo tay Kibot. Sorry, tay. Sorry, tay. Ani na lang, tay, ha. Tahuro na lang guna na to ang gustong ni Rasul, tay. Kaya total, siya ba'y tag-iya ining bayat? Bayilom! Ulos mo mga bahog Kibot. Naong Kibot! Imong naong Kibot! Ay, pastilan. Ina. Sabta na lang ng ninyong inong amahan. Kaya basta mga alien gani, sabto nonon din kayo mga kinaiya. Lain sa rong adlaw. Another day. Tingali. Nahukman na si Arturo karon. Kung saan kay hukom sa Ginoo ni karon. Ay, sais. Usog kayong akong kulba. Ako na sabon niya agad ang sunod. Pero, nga naman, why, oh why? Nabilapas naman ang adlaw nga gitagal na ko. Dapat unta na. Gahapon pa ko nahanaw. Pero, it's okay. Ako naman yung usa. Hantod karon. Ni apa ko sa kalibutan. Apan si Arturo, wala rin ni. Ginoo ko. Hatagin na intaon ko og tubag ining akong mga pangutana karon. Oh, come on. Kumusta na, Tito? Wa na ko magmalipayon sa akong pamilya Tindo. Gusto na kong mulayas sa amo. Uy, nga naman. Wa na gid sila'y tahod na ako. Silang tanan. Wa na'y respeto. Kuan, kining, kalma lang, Tito. Naray sulbad ng tanan. Di managkalma din. Kasi di maglagot ng nagpapuyo sila og demonyo dito sa amo. Ha? Kinsa mang demonyo, ha? Si Toribio? Naapuyo sa inyo? Dili si Toribio. Si Lucio. Oh, si Lucio di ay. Wade apil si Arturo? Wa ko kakita ng Arturo. Si Lucio ra ang tuwa dito. Tempaw na, Tito. Tempaw na. Unsa man kakiha? Unsa man pagkahitabo, ah? Kinsa may nagpapuyo ni Lucio dito sa inyo? Si Mirasul mismo. Og miuyon sab si Reming og si Tintay, mga Y-mindset. Oh, Silang tanan, Y-mindset. Gawas na ako nga dako kay kong supak nga mupuyo siya dito. mo ba? Mao dang on. Miinit kumay kong kapa ko, ba init ko, kapa. Bigan. Init to. Oh, Init kaya kong init mo gamay. Kay ako yamahan. Di na ko nila tahuron. Oo, bitaw. Isab yun na maayo, eh. Kung di pa ko makapugong sa kong kagalingon, tingali, ako nang gisunog ang among bay. Ay, ayaw lang sab. Sunog ko, Mama. Si Bahan. Daghan ang madamay. Sibahan mo ko. Oh, noon, sabi pero ayaw sunugaw, eh. Kini noon. Bunga lang kini sa akong kasagmuyo nga makasulti kog bati din. Nakasabot ko nimo dito. Mao nga, relax lang. Unsa may ako matabang nimo? Aron nga mahuwasan ka sa imong kasagmayo. Ha? Dito? Kumusta ang pahuway? Salamat sa Ginoo.
Nga ami ayo. Ha? Ana ami ayo, lami kayo na. Ah, Lami kayong akong katug, Mer, oy. nalipay ko nakapahuway kag tarong, Lucio. Oh, come on. Salamat kay kayo ninyo, Mer. Ngayon nyo kong ipadayon din sa inyo. Kalipay na ko, Lucio, nga ni akauban ako. Bisan og wa karon uban nato si Arturo og tungod nimo nakuhaan na nga ako mga kaguol. Og nakita na ko ang presensya ni Arturo diha nimo. Malipay ko nga nakadungog ni mo, ana, Mer. I'm happy. What I'm hearing from you. Labi nang nalipay ron si Arturo. Nga nakadungog karon sa imong mga kipanulti. Oh, come on. Lucio, naalang ko ipangutanan nimo ba? UMM. UMM? Kana, muna akong ganahan mo matubay, Yuga. Unsa na? Unsa man, Mer. Muna siya. Unsa man, Mer. UMM. Matod man gud ni Arturo. Gipabalik mong duha dinhi sa kalibutan alang sa usa ka misyon nga inyong tabangan si Dindo, di ba? Oh, Mer. Kung gipabalik mo sa Ginoo, buot ba sabton kung diin mo gikan atusan mo pauli? Kuan, kining, husto ka, Mer. Ang ako bang bana, Lucio ba? Gipasaylo na ba siya sa Ginoo sa tanan niyang mga sa? Kuan, Mer, kanang, murag, di na ba ko katubag ang imong pangutana kay ang Ginoo man ginahibaw kung iya bang gipasaylo si Arturo o wa ba? Dito naman ka mo gikan sa Ginoo. Sa ato pa, gikan na mo sa langit. Kuan, kining, ako maway gikas langit. Si Arturo di ay? Kuan. Lucio, Kuan, Mer, kanang, katong gikan pa ko sa langit, wa gyud may magkita si Arturo. ngano nga mo magkita nga sa langit man ka mong duha gikan? Dako mago ng langit, Mer. Dako. Dako. Murang wa may magkita dito. Pero sigurado man ka nga si Arturo gikan sa langit. Il Kike. Unsingan? Daloy day mo dito. Lipat ko na. Murag di ko kasiguro, Mer. Murag di. Lucio, sultihi ko tinuod. Imposible kayong di ka mahibaw nga kamurang duha ang perming nagkuyog. Unsa man gyud? Diin mo gyud gikan si Arturo. Deep size. Mer, ingin-ini man yun eh. Taas magod kayo ang sugilanon. Long story. Sige lang, Lucio. Sultihi ko tinuod. Kung diin gyud gikan si Arturo. Asa magkadiya si Arturo din, nga si Lucio ra may nagpuyo silang Mirasol. Muna ito pa rin anong mayo, Jo. Malagmit. Mitago ra si Arturo ug si Lucio ra ang iyang gipabantay dito sa ilang Mirasol. Ang dakong pangutana din, kung may uyon man si Mirasol nga mupuyo si Lucio dito sa ila, dakong pruhan nga mituon na gyud siya nga si Toribio mo si Arturo, di ba? Oh, malagmit. O sigurado ko nga gisultihan na gyud ni Arturo sa tanan si Mirasol sa mga pagitabo. Gusto ka, Jo? Maugi ka na ini agkaroon sa kong hunahuna. Muna hinungdan, kung nganong naglikay na ako si Mirasol. Ang kuyaw din, kung musulti si Mirasol nga ni Jerry, nga kita ang nagpatay ni Arturo. Muna ilisod nilang ipruiba. Kay wa sila'y mga saksi, Jo. Bugtong kita rin ang nasayod sa tanan. Ang delikado ini din kung pablihan pag-usab ni Mirasol ang kaso batok nimo. Kung mo na yung buhaton. Dili kaya punta anging mabalata, Jo. Kisa ako nang gingon nimo. Wa sila'y saksi ug wa sila'y igong ebidensya nga ipasangil batok nato. Pero nakabintaha mo sila din. Kaya naa nila ang mga bulawan. Kung gusto ni Mirasol, mahimo niyo diyan tanan, di ba? Kana kung kamao siya nga muda, siyang kaugalingon. Kung mahibawan sa uban, nga naa niya ang mga bulawan, labing siguro, mabulabog siya. Mahimong kukdon siya sa gobyerno. Mao nga, kung ako pa siya, mas maayo na lang yun nga magpakahilom siya. O labing siguro, itabagan sab siya ni Arturo nga maghilom na lang. Ito sab, no? Tablagi ng tanan kung gusto niyang ukayon ang mga lagi. Mga mabinantayon sab kayo na sila karon, Jo. Kinibaho sila
Nakita ang duhang dunay kay bao ni tanan. Kita rin nasayod ni. Aw, husto ka rin. Nabawa kong abtik sab kayo to si Arturo eh. O grabe siguro, gitabagan gila niya sa husto si Mirasol. Magbantay lang kita, Joe. Matag karon og niya. Dili gyud kita mo kumpiyansa. Kung mahimo, mailog ginato ang mga budawan aron kita na uni ang pinakagamhanan sa tibuok kalungsuran. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Mas maayo na lang yun nga magpakahilom siya. O labing siguro. Itabagan sab siya ni Arturo nga maghilom na lang. Bitaw sab no? Tablagi ng tanan kung gusto niyang ukayon ang mga lagi. Mao nga mabinantayon sab kayo na sila karon, Joe. Kinibaw sila. Nakita ang duhang dunay kay bao ni tanan. Kita rin nasayod ni. Aw, husto ka rin. Nabawa kong abtik sab kayo to si Arturo eh. O grabe siguro, gitabagan gila niya sa husto si Mirasol. Magbantay lang kita, Joe. Matag karon og niya. Dili gyud kita mo kumpiyansa. Kung mahimo, mailog ginato ang mga budawan aron kita na uni ang pinakagamhanan sa tibuok kalungsuran. Kining pamilya ha. Wa ginay ayo tintay. Wa na'y respeto ang mga tao. Wa na mo subay sa maayong pamatasan. Wa'y mindset. Wa na'y huna-huna sa seguridad. Nagpatuyang na silang gibati. Kanang tanan ni mong gisulti karon Jerry, imo kanang kinaiya. Usa ka iya. Hala no? Hasta ka tintay. Nalunhat na ng paminsar si mong utok. Ay, paskila ni mo Jerry, may palagig si Kibuto akong disugot lagi. Tanawa lang ko kinsay na nalunhat na to. Tanawa ra. Ay. Imposible nga wa ko maghuna-huna sa seguridad dinhi. Ako magani ang numero 1 supak nga magpapuyo og mga kriminal ning baya. Tanawa na inyong ibuhat ron. Nagpapuyo mo na mga questionable mga tao, mga pugande. Hoy, Jerry. Ikaw, gino? Kung tinuod pa ng kriminal o sadaan ng mga tawhana, waon na i-atras ni Dindo ang yung kaso batok nilang Toribio o Lucio kani adto. Unsa ba iyang gibuhat? Nganong iya mang giatras? Tungod na, kay wa siya igong basihan sa iyang mga pasangil. Ay, buutan lang nas dindo. Buutan. Oh, di na gustong samok. Oh, di na gustong samok. Ikaw ba? Oh. Bukhain taon ng inyong mga mata o tintay. Dapat maunay imong ipasabot sa imong mga anak nga mga taphaw. Ana, kamay ba di mong muhingan og taphaw, no? Nganong mayroon uno man sa kang taphaw? Usakas na kaingon. Kung nga wa na respeto ng mga anak nato, tintay. Ha? Tungod ka na sa imong pagkakonsentidor nga inahan. Bisag sayop ang ilang mga kabuang, imong gipatuyangan. Ay, paghilom na diya, Jerry. Ay. Ayaw ko pasangin liha. Kay wala ing buang ining panimaya, ikaw ra. To na. Why mindset? Oh. Hala. Naala sa mga bisita. Hala! Kamoy padayon niya. Hala, diba, Jerry? Murag mga pulis man na. Hala! Buwang ano? Mga pulis to? Lakaw. Ado, adayon kung unsay tuyo anak nila. Oy, kamo manggodi ay ni Dindo. Naibuntag, Tito. Kau ba na ko sila si Hepe o niyasab si Budiday? Ay, Budiday. Ay, si Lucio. Paggawasan ninyo si Lucio. Tapa. Unsa man di ay nahitabo, ha? Gipatay ni Lucio sa Rebio. Usa! Gipatay! Kwan, kaplagan na patay lawas ni Toribio, Tito. Dapis dan sa may dawis. Ginoo ko! Pagawasan ninyo siya. Isurrender ninyo si Lucio. Dali. Chip! Dali mo, Chip. Niya na din si Lucio.
Kinahanglan nga amo siyang maimbestigar. Kung unsa yung kining hitabo. Oo, dali mo. Dali! Di taon ako mo nagpatay ni Toribio, Chip. Oy, Ay. no, bad pa na, Chip. Bad na, no. Ay, wala ay kauban si Toribio. Ikaw ra. O wa na laing suspect sa iyang kamatayon. Kalma lang muna. Kalma lang. Dala ni madagal Chef. Kinahanglan nga mapreso ng tawhan na kay siya gyud nagpatay sa kong bana. Ay, naapata sa atong investigasyon, Budiday. Di pa nato siya mahimo nga prisuhon kung wapatay igong ebidensya. Dili. Di ko palabot ni Chef. Kinahanglan mapreso gyud ng tawhan na. Idag. Oh, dili na pwede. Kinahanglan gyud na mapreso. Presohon gyud na Chef ha. Bala ka. Prisuhon. Bala ka basta. Prisuhon na ginaog nga papatud na itong naatay ebidensya. Kinahanglan Budiday. Kalma lang. Maminaw una ta sa isulti ni Hepe. Bueno. Ben Alguno. Lucio. Ay, Ah, kinsa na si buhay. Attorney Ben Alguno. Muna. Amo ng idol. Sama na siya. Kaubanag si Attorney Rupil. Baliw. Bueno, Lucio. Tungod kay nag-una man kang suspect sa kamatayon ni Toribio. Temporaryo ka na mo nga i-detain din sa presinto alang sa dugang pang-investigasyon nga pagkahimuon. Mahimong mukuha ka o kaugalingon ni mong abogado aron mapanalipdan nimo ang imong kaugalingon. Pite. Si Pete. Dili physical therapist, pero Chip, wa taong ko isa. Akong higala si Toribio, ug dili na ko mahimong, di ko makahimos pagpatay niya. Wa taon may mag-away sa akong higala. No, bad na. Pete! Sa Pete. Pete, mga pete mo! Oy, balikan. Oh, come Mga on. pete mo! Mga bakakon ka! Angay kang mabilang daw, pete! Wala. Tanawa. Resulta na. Giingnan bitaw ta mo nga dili mo magpataka og padayon o mga tao nga questionable. Questionable mga tao din eh. Awa. Giunay sab niya ang iyang higala kuno. Tay, why sa si Lucio, tay? Dili siya mo nagpatay ni Toribio. Nganong mingom kang way sa sosyo? Kay ngano? Naibaw ka sa mga panghitabo? Be, ikaw rin eh. Toribio tay, di atake ra to siyang kasing-kasing. Atake ba, Roy? Si Atake. Matod sa medico legal, gituok og tuyo sa review maong namatay. Huwag mo ko'y gisulti nga gituok, tay. Mga bana-bana naman sa uban ko. Dito mo kapasinto. Akong naistorya ang hipi. O matod niya, posibleng gituok ang biktima sa way kaluoy nga kriminal. Kuyawa po anang balita atay, uy. Ako na ko ni. Posible pa di ay. Di gikan sa medico legal. Istorya pa lang na ni Hippie. Oo. Una diya. Ay, Sus. parihara man ko na kon. Si tatay ba? Taka lagi na siya, uy. Ming, kuyogi ko, bi. Asam tamer. Ato na tos, Lucio. Asa mo. Tana. Ato siyang atuon. Mir, niyas tindo pa mo din ay. Hi, Mirasol. Oh, Dindo. Ikaw di ay. Niya malagay mo sa presinto. Ni Ami kay gusto namang tabangan si Lucio aron makagawas din eh. Ha? Tabangan? Kinahanglan makagawas dayon siya sa prisuhan. Og niya na paingon din ang amo abogado aron tabangan namo siya. Pero, ligo ng kaso batok ni Lucio, Mer. Siya gyud ang nagpatay ni Toribio. Unsa may inyong kalikunan? Si Budiday. Siya mo'y saksi sa gibuhat ni Lucio. Kay nga no, nakakita ba si Budiday sa pagpatay ni Lucio kang Toribio? O, basin inyo lang siyang gitudluan aron mamakak. Ha? Uy, kalain ko ni mong sinultihan, Riling. Ni Ami Dindo, kay dako ang among pagtuo o pagsalig nga way sa si Lucio ining hitabua. Oh, pero... Excuse me, Dindo. Wa may panahon para makiglantugi nimo. Tanaming, ato-atoon si Lucio. Kana? Tanawon talang. Karon nga wa na di ay si Arturo. Dako na kaayo ning pabor na mo.
dako na kinina mong binta. Iski. Unsa iski? Arang bituay. Salamat kayo. Salamat kaninyo, Mer, Ming. Abi na akong mapriso kog dugay din hira. Mao na akong kapalakan taon. Mito uming wakay sa Lucio. Og naibawing dili na mo mabuhat ni Toribio. Bitaw, ikaangay pasangin lang nila nga sadaan ka. Naibong bitaw ko kung nganong ako ilang gidutan nga ako kuno nagpatay ni Toribio. Si Budiday mao nang usog nga pasakaan gyud kag kaso. Pero wakay angay kabalakan. Kitabangan ka namo. Bitaw siyo, ang dami mo tabang nimo. Salamat kayo. I am very grateful. O pwede ba gihapon ko nga makapuyo sa inyo, Mer? Ganong dili good. Maguban na karon inig pauli sa amo. Oh, come on. Di magka ko nila prisuhon. Ayaw na pag-una anak good. Kung mo padayon gud sila gihan nimo, ako'y bahala sa tanan, Lucio. Hindot yung higayon na din. Kay patay na di ay si Arturo. Mabuti na niya karon sa una-una, Joe. Naku, nakayo ning pabor para nato. Kaya wala na sa gabal sa itong misyon. Ya, so plano ni Moron. Si Mirasol, Joe. Siya, mauy atong target karon. Parehas tayo nahon na din. Ato ning planohon og maayo. Kaya delikado kung masipyatan ini. Kinanglan nga makakita ta upagi. Nga mapugos gyud nato si Mirasol. Nga ihatag na lang niya ang mga bulawan sa ako kaning amahan. So may nindot nga imong nahunaan karon din. Muna itong planohon og maayo, Joe. Kung unsa gyud angay natong buhaton para ni Mirasol. Deep size. Tiiski. Mayo unta. Ug nagdunga na laming Arturo na. Aron di ko masugabag sa kagubot din is kalibutan. Pero ngano ka? Why? Ngano si Arturo raman nawa? Ngano si Arturo raman? Uni ako, nagpabilin pa man din is kalibutan. Libog ko taong utok na ko yan. Libog. Wasap ko panumbalinga sa mga kauban akong mga anghel. Akong panawagan nila. Ay, mayo ang doon ay makahatag akong katinawan ining hitabua. Kini ang akong suliran. Paskang! Lisura! Nasa paskang! Ay! Uy! Hala! Kakusog sa akin! Naablihin ako ng bitana! Siyo, It's you, it's Tor! siyo. Nako sa mong tungod. Wa kakakita na ako. Tor? Asma ka? Huwag mo kakita ni mo. Huwag kita! Basti lang eh. Di na gudi ka makakita na ako. Ha? Pero makadungo kas kong tingog. Uti. Si Uti. Dili overtime. Uti ba? Kanay utor. Bangag sa ilo. Makadungol ko. Pero huwag kong kita ni mo. Kumusta naman ka? Niya. Kaag na intaon ko siyo. Wa na ko'y lawas siyo. Oo, naibaw ko. Pero usap na yung tabuan nga. Ikaw na may gikuha. Uni ako pa. Oh, come on. Siyo. Na ko'y balitan ni mo. Kinahanglaan nga maminaw ka na ko. Oo. Naminaw ko ni motor. Sultihi ko. Kung unsa ning hitabua. Sultihan na kastanan siyo. Ingon ni ini ang naitabo. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Ay lang panganda nga mabalik pang iyang pagsalig ni mo din. Kaya ka nang pagmagahe ni Mirasol. Timaan na.
nga nadutlan na siya sa mga hulhog ni Arturo ug ni Lucio. Mao bitaw. Mo na akong di kalagutan ug maayo, Jo. Sabi lang din, wala naman tayo mahimo aron mausap pa si Mirasol. Buhaton lang yun nato kung usay makaayo sa plano. Bueno, sige. Paabot mo sa akong signal. Kinapag ko inahon-ahon ang paagi. Si Tito Jerry. Mao'y katapusan ako maraha. May plano ni mo ni Jerry din. Ako sing istoryahon. Kinahanglan nga mapugos niya si Mirasol nga magpakasal gyud rin ako. Ya, may mahimo pa kasi Jerry din. Basta. Suwayan lang nina ako ang niya karon sa akong hunahuna. Unsa man lang nindot imong ibalita nako dindo, ha? Kwan dito. Nako'y gusto nga papirmahan ni mo. Uy, unsa man na? Kinay. Ako ning gipaandam sa akong mga abogado dito. Kay gusto na ko nga kanang iskina sa Villa Casa. Kana diha. Oh. Doon ay dakong building diha. Ako nang ihatag nimo. Unsa? Sana. Imo nang ihatag nako din. Kanang Golden Vista nga condominium? Wali, Oo, tito. Ako nang ihatag nimo. Personal gina nga imo. Ha? Personal gyud nga imong pangan. Uy, isuwat nga maoy tag-iya na diha. Mamahimong manag-iya niya na. Sayala. Liba akong balibo. Ninutaw eh. Ginoo ko. Tapa. Unsa man? Kaya nga no, nabawi na ba ninyo ang Villa Casa? Sa tinuod lang dito. Dili ang tibuok Villa Casa mo inailog nila ni Mr. Alvarez. Wa maapil ang Golden Vista. Lakip na ang tulo katuri nga building nga nalakip niya ng yuta. Kami gyapon mo yung nakapanag-iyan niya na. Pastilan, dindo. Kamaayo gini mong tao. Nasubrag tikay. Kalipay din sa akong asawa ang balita. Lakip ng akong mga anak. Mo nga, pirmahe ni Tito. Kinarihan nakasulat sa testamento niya na. Nga, sa panahon nga kami ni Mirasol Caslon, utong natin. Mabalhin na yun sa imong pangan ang maong property. Lol, limbaw sana. akong balibo. Di ko makatuon ni dindo. Kinahanglan nga masultihan din ako sa si Mirasol ini. Kaya sigurado dyan, malipay dyan sila. Pero, Tito, Saman. kana, nalagay hangyo ba? Saman. May mo, unyaran ni mo sila sultihan kung magpakasal na ginako si Mirasol. Aha. Oh. Wala problema din. Ako lang sundon ang imong gisulti nako. Kana. Pero, Tito, sa imong paminaw ka? Sa imong paminaw, napaka ko'y esperansa ni Mirasol. Nga nung wa man, dako kay do din do, dako kayo. Dako kayo? Sobra pa sa dakong puruhan. Amahan ko kong Mirasol. Ako'y magbuot sa mabana sa akong anak. Sila, no? Mayon ta, Tito da. Mayon ta kayo, Tito da. Amahan mo ko. Maayon ta nga maggamit na nimo ang imong gahom sa pagkaamahan. Kay gawas nga, maimo ang Golden Vista, Tito. Hatagar pa niya ka milyones nga cash. Kung masiguro yun nga maako na niya imong anak. Sana. Pastilan. Awak ko. Mura kong gibayaw sa langit. Sa imong mga gipanutin nila, gibayaw sa langit. Apil sa akong panaad nga nasulat niya ng testamento, Tito. Busa, pirmahe na yun ganang maong kasulat. Sige, sana. Mupil ba rin ko, anak? O akong isaan ni mo nga maimog si Mirasol sa labing madaling panahon. Pero, pero. Na ako'y sugyot ni mo. Unsa man na din. Minawa, ingon ini atong buhaton. Para yun nga, maako si Mirasol. Sige din. Sultihin ko. Kay andam kong musuporta sa mga nindot ni mong plano. Ako na yung nasultihan si Mirasol sa tanan ni mong gisulti. Nako, muna, Tor. Very good, so, very good. May kayo mo na siya nasultihan. Pero, Tor, nasa gitugon. Gusto ko na siyang makisulti ni mo karon dayon. Karon dayon. Nauna. Pero saan man magpakiksulti na nako, nga di man siya makadungog nako. Di man ko. I'm here, Tor. I'm here. Ako rin maminaw ni mo, niya, akong isulti niya. Sige. Adto na to siya, so. Kaya gusto siya kung nga magkisulti niya.
Kaning kabot lang niya, Tor, kay milakaw mo man to. Oh, asa pa man siya? Nag-shopping ba? Kuyog man to silang remainder at tumagunto sila sa simbahan. Nimba. Pero balik na to tayo. Balik na tayo. O, di naman siya ba niya to? Sakre. Sige lang, sulti na siya, haso. Nga kinahanglan ba nga muuban kanila bisag asa sila paingon. Kaya mga babae ba tao na na sila siyo. Mga sa ilong. Oh, come on. Sige, Tor. Ako sa lang ingnon sa pirasol. Peace. O si PS. Pero siyo. Iskutan na tos dindo ba? O, kay nga naman Tor, ha? Ay, lingidara ko nga rin. O, gani. Tuam galing speakers dira ko diri. Oo. Action ko kalipat na. Kuan ba? Murag imposible na manggod kaayo nga mausap patong tawhana. Ayaw sultihan na, Tor. Na pwede kong kahigayunan nga mausap siya. Pero unsaon man anabi nga di man siya maminaw na to. Ha? Ay, Di man siya mutuo sa atong gisulti niya bangag sa O, ilong. lagi, kay wa pa manggod siya makasinati kung unsa yun ang impyerno, Tor. Mao gani patilawon ka na to na siya og kastigo nga sama sa impyerno aron migmata bangag sa ilong. Saan mo na to siya? Oh, ay mamayog siya mo'y atong kidnapon. Para di na madayon ang iyang mga daotang plano. Unya, ato na siyang dadon sa mingaw nga dapit ug adto na to hatagan og leksyon bangag sa ilong. Unya, kining. Saan mo na to siya sa paghatag og leksyon, Tor. Ha? Ay noong atong kastiguhon. Ato siyang pantuson sama sa pag-antos impyerno. Ang buot mong ipasabot. Ato siyang latuson, painitan, kaya mag-antos siya sa mayo. Oh, di na to siya pagkanon. Di na to paimnon. Kanang makasinatay yun niya, masinatay yun ang kapait. Magkuyaw na, Tor, na. Oh, nga nukutang kuyaw nga. Nga mo manay angay buhato na to niya kay sa iyang, kaysa iyang maunahan o kidap sa Mirasol, di ba? Mga sa ilong. Pero lisod siya na may tabo, Tor. Nga nung lisod man nga ni amang ko, mga sa ilong. Ay, iltiki kang dako. Hindi mo rito. Madaklan ta ng atmaloy. Ay, naligika na ka. Unya kay kalag naman ka. May ugni pa ka uban ako, nga buhi pa. Sama kani adto kay dako kay kag patabang na to. Kung ato man ugaling kidapos din do. Mas pabor hinoon na to siyo, kay di ko nila makita. Unya, makadiktar ko nimo kung unsay may buhaton. Unsa man gusto ka nga sugdan din na to. Para matagam ning tawhana. Unsa man siyo, bangag sa Oh, ito. come on! Nangaon na mo. Nangaon na mi sa gawas, Nay. Nabaya ko gibili ninyong sugdaan. Karon na lang ang gabi na mo kanon, Nay. Nay, hay mas tatay. Naas-taas ay. Wa sa puta, Nay. Ay na, ambot lang ang tawhana eh. Kaya pirmi man na siyang saputon kung kami mag-istorya. Mao nang maglikay na lang yung kugtubay niya kay mahimong lalis ang among istorya. Puros na lang na siya bagot-bot. Sigig bagot-bot. Sabto na lang ginanatos tatay, uy. Eh, mo naman ginaiyak-od. Lao man ang akong pagsabot ni tatay, pero sahay lang ba? Di ko kaagwanta, uy, kay masubraan. Mas maayo nga maglikay na lang siya mo nga mutubay niya. Aron di mahimong away ang inyong istorya. Si tatay man yan! Naunsa man ron siya. Ginoo ko! Si tatay! Tay! Nansala na kayo, uy! Ngano ka, Jerry, ha? Tabang, di ko ka ginawa. Ming, dali, Ming! Ato natin si tatay sa ospital! Uy, hala! Hala! Ay! Jimmy! Syo! Tabang syo! Asa na to sa tatay? Bibi! Ako yung alsana niya! Ayaw ko kalsa. Alsana mo, tikablot! Kay, naglisod kayo likaw! Yun na! Aray ka sa ulo. Napatal ko. Ayaw na lang na siyang asa ka, syo! Guruyan na lang na siya! Sorry, bro! Dali! Gurulun lang ka na mo! Imong kamot, may bayan! Oh, kumusta si Tito Jerry? Di ka nahibaw sa nahitabo ni tatay. Kwan na nagpahibaw na po, Mayor. Kinsa?
Mer, hindi na kinahanglan nga may bago ka kung nakinsay nagsulti na ko. Ang importante mo nga, ang kinabuhi ni Tito Jerry. Napasa sa emergency room. Gitabang sa mga doktor. Eh, pastilan na. Hinautang tanga, walang tayo daw tang mahitabo niya. Mirasol, Nay, ang inyong amahan, ayaw ka balakan, Nay. Giyatiman na sa mga doktor. hain man si Riming. Nasa pharmacy, Nay. Nay, gipalit para sa pasiunang tambal ni tatay. Tita, kung sa may inyong problema, ayaw ka balaka, ni ako. Andam kay kumutabang ninyo. Okay na, Mitindo. Dagang salamat na lang sa imong offer na mo. Maayo nagwala na utang na hitabo ni Jerry. Nay, kalma lang. Maayo na lang sa tatay. Oh, hay naman sila si Mirasol. Tuwa sa emergency room, Tor. Ibalhin naman ko si Jerry. Ibalhin na sa private room. Oh, paminaw siya ha. Okay, unsa man, Tor? Panid iyo mais Jerry. Kay nagtuo ko nga drama raning kalit niyang pagkasakit karon. Drama? Huwag ka makabantay nga si Dindo dali kayong nakaanhi dinhi. Ngaway nagpahibaw niya. Bangag sa ilong. Oo, ito. Murag nag-una pa na sa namo din sa ospital. Oo, na'y katingad-an kayo. Nagtuo ko nga sinabutan ra nila ni Dindo. Bangag sa ilong. Unsa man kadaining iyang gimmick ron, Tor? Nga nagpasakit-sakit man siya. Ha? Inilisa. Nagpasiksik! Nagpasiksik. Siyo, panidaan lang una na to. Ha? Panidaan. Basta kay dako yun ang akong pagduda. Kana kabo ang ranin nilang duha. Aron doon na sila himuon nga drama ni Mirasol. Bangag sa ilong. Lagot naman ko gamay atong sige na magpuno-puno og istorya. Ida, ikaw ba? Wag gid kay ayo, Lucio. Dili gid ka gusto nga magka-amigo ta. Gusto ba yan din? Uy, pero... Pero, di na ta maglalisan na, Lucio. Basta mo to'y akong gingon nimo. Kung makasunod ka sa akong gisulti nimo, bulahan ka kung maakos Mirasol. Pero kung wa lang kay buhaton, pabor na ko, may nutil yun ka. Kaya nga ang tanang tao nga dili mo tabang nako, siyo. May mo ginakong kaaway ni Ining Dapita. Hain naman sila si Mirasol, Tintay. Naulian naman lagi ka. Gamay. Tuas bay, Jerry. Ubalik na to niya din eh. Ay, Tintay. Tabangi ko. Saan sa man? Mayo naman kayo mo pamati. Salamat, Ginoo. Mayang ako pero, dunay pero. Lahi man niya akong ipatabang ron nimo. Unsa man din na, Jer. Ha? Bahin kayo sa tong anak nga si Mirasol. Mga ginikanan magyud ta. Magtinabangay ta para sa kaugmaon o kaayuhan sa atong mga anak. Unsa man gid ay problema nimo sa tong mga anak, Jerry? Nga kanas Mirasol, mayo naman nagkahimtang. Huwag ko nakitang problema nila. Nabalaka ko, Tintay. Kay basin og mawa na ko og kalit ining kalibutan na. Di na ko makakita nga kaslon ang akong pinanggang anak nga si Mirasol. Ay baya ka. Maura din na yung gikabalakan. Ay, natural, oy. Bationg kita kabalaka kay ginikanan ba yata? Walay laing pangandoy sa mga ginikanan nga makita rin yun ang ilang mga anak nga mapahimutang na ug makapili na sila og mga lalaki nga tinud-anay gyud nga nahigugma nila.
Ay, kanimo, Jerry. Wa ka makadungog sa gisulting Mirasol. Wa. Ay, bungol ka naman tingali. Ayang sulti nga dili ka anging mabalaka ng mga butanga. Kay si Mirasol, way planong maminyog usab. Gusto niyang mag-ulay nilang hangtod sa hangtod. Ulay. Ulay. Dili ka na tinuod, Tintay. Oh, Tungod sa ilang mga gipakitang liho karon, nabalaka ko. Madali ra kayo silang mailad sa palibot. ay so nauna ra na ni mo, Jerry. Ay di na di Unsa? na panaghap ang ako, Tintay. Dili ni panaghap. Ay kong patiwas ako. Dili panaghap kining ako. Naniguro lang ko sa lalaki nga mapilian nila. Ilabi na yun ni Mirasol. Gusto ko nga si Dindo yun ang iyang pakaslan. Ay, Dindo na siya. Sige lang kaga Dindo. Pila magigibayad ni Dindo ni mo nga imo magina sa ipamugos ni Mirasol. Tintay, tiguang ako. Buta na. Iguang ako. Sukol da. Wa na ko magkinanglan sa laing bisan unsang butang ining kalibutan na. Ha? Wala ko na. Ang akong giapas nga makasal lagi sa Mirasol ni Dindo. Ug mo na labing dakong kalipay nako sa dili pa kumubiya ining dapita. Ay na, wag gyud ko'y matabang ni mo anak, Jerry. Panay pagpagi. Kay ako paminaw ha. Kung kasi pilion sa atong mga anak, dili gyud ko magbuot kay ila man ang kalipay. Wa magamensit. Asus, kasi tudloan na to sila sa ilang mga desisyon. Nabasin sa unahan, kita na una ilang basulon. Gusto ka, ha? Buang ganito, Hana. Buang yun. Di lang kita makasalig ni Lucio din. Kaya sa ako pa to siya ni Aning Arturo ko. Kalagot nito, Hana. Usan siya sa tigsul-sul ni Mirasol. Kung ganong naglikay na siya na ako, karon. Tinawagin kisulti mo din. Mao nang lahi na kayo ang tinagda ni Mirasol mo. Sukad lang naabot ng mga tawhana din eh. Nabwisit ang tanan na kong mga pangandoy. Ang ako mga nindot na plano, naguba tungod ang mga tawhana. Nga din. Wala naman si Toribio nga nagpatuo sa Toro. Si Lucio naman yun ang habilin. So yung plano ni Moron. Jo, manimahos kita, Jo. Di ko makatugot. Gamulabay lang ng mga tawhana sa kalibutan nga dili ko kabahos. Sultin na yun din. Kung kanus ang gusto mong tirahon na to. Tirahon ka. Kung makakita mo nindot nga binta, Jo, patyada yun ninyo itong tawhana. Matuman din. Buhaton na yan mo. Pantusa una ninyo, hangtod nga mamatay. Arigado. Kumusta ang imong pamati, tay? Ha? Maralagi kag kondisyon na, tay. Ay, kaasa na akong cellphone, tay, ha? Tingog na, Jerry, Tay, tingog. akong cellphone, tay. Sultihan ka man Akong doon. cellphone, tay. Kuan magudi ka nam. Ha? Luya pa magudi akong lawas. Uy, Luya. Basin og. Di na ko magdugay ining ako kinabuhi mga iha. Tay paragod, Jerry. Luya, Nganong nagpaluya-luya naman sa kaniha, Jerry? Nga naulian naman unta kaganiha? Bitaw. Ba? Ayaw luya-luya, tay. Kaya ang makagawas tayo ta din, he. Kondisyon naman tato. Tay, magawas na tao yung mga untag puchiro. Wa ko'y ganang mukaon. Agay. Uy, gana. Ngayon na, Tay, paningkamot, tay. Paningkamot. Huwag kami maanad anang magpaluya-luya ka. Mirasol. Tay? Atay. Nira ko si mong tungod, tay. Wa pa ko nimo. Wa pa ko nimo masaari. Ako mo pasabot ba? Sa ari ko. Basin og pabugtuan na ko sa ginawa din di ka magbalipayon akong kalag tungod kay wa pa ko nimo salungas kung gusto. Sa ari ko. Unyag mo sanong kanimo, tay. Maulian na ka? Depende. Klaruha, gani na dito yung sa dipindi ba, uy? Uy, Jerry, ikaw ba, no? Hunungan ako ng imong binuang diha. Tintay ka doy.
Sige, hangus-hangus na. Tay, puno nga nagbinuang ni mo, tay. Nga naman mo maginang ipamugo si Dindo. Sabi ni mo, no, kung ako pa ni Dindo, si Budiday na lang iya, kay parison pa silang duha. Ayaw pagsige. Ayaw pagsige. Bugal-bugal di rimeng. Huwag man ko magbugal-bugal, good tay. Ay, dear, paminaw ay. Kung unsa man gani mahitabo ni mo, no? Ako'y mohagad anang Dindo aron kaming duha may magpakasal. Usa! Sige, patay-patay, gino. Hala, tay. Hala. Mas guyaw na kang nanay, tay. Ikaw sa nay, ano nagkaunaw-na mo gana? Uy, di sa gyumi musugot nga si Dindo ang imong ipuli ni tatay na yun. Uy! Ayaw pag ginawa natin tayo! Pagpabongbo ang ginadyarin na. Utong, dire, utong. Piti ka magkakagpamubusan ang Dindo. Mas may pagkami na lang unya may kasyon. Ngunay akong gingon ni Musyo. Nga delikado yung kay nas Dindo. Pangag sa ilong. Oh, come on. Murag sakto yun, Kator. Yor sakto, Hais. Lisod na yun matambalan ang kinaiya ni Dindo. Pero sagdi lang. Kadtong imong gisulti na ko, mas Dindo sabto. Nga ato tumbuhaton. Mo lagi. Angay lagi na nga ato yun siyang kidnapon. Unya atong kastigor mayo. Latuson hangtod nga makaamgo sa iya mga bati nga binuhatan. Mga sa ilong. Kidnapon lang siguro na to, Tor. Ya, di lang nato latoson, mamatayon niya. Kanang mga tao nga salbahisyo. Ha? Lisod kinapat yun. Mau ba? Oh! Mura sila mga iring nga naay siyam kakinabuhi. Ay, kuyawan sa tana. Kuyawan ta. Kuyawan. Kuya Wanais ka. Oo, kuyawan, nice. Pastilan ni mo di yun. Delikado yun ng matang sa tao si Dindo. Mo na saktong pagkasulti siya. Yute! Si Yuti. Unya, Tor! Usa man, ato yun ang tinuod ang atong plano. Oh, kinahanglan abuhaton yun na nato siya. Mga sa ilong. Unya, kaning, sama ito paghimo na, Tor, nga, namay daghang goons, Dindo, daghang goons. Sayon na na siya. Tudluan taga kuno sa na. Anat kay kuan ng mga buhatay. Mga sa ilong. Pero, Tor, Oh. di ba na to angay paibaon sila si Mirasol o Griming? Ay di na kinahanglan siya. Di sa kita ng duha. Kaya ra kay na nato. Mga sa ilong. Uwes! Siwis. O sige! Maghimo rin ang plano, Tor. Kung unsao na to ni paghimo, ang kamang! Mga sa ilong. Giingnan bitaw ti ka, nga murag binuang raning kang tatay. Ipamugos kid lagi niyas Dindo na ako. Katawa man lagi tao eh. Kay soko kay siyang nanay nga mao nalay may voluntaryo. Nagkatawa sa bitaw ko. Dako gyud akong pagduda mir nga ramay gyud ang kantatay ang tanan. Kasi akong tan-aw niya no, murag gyud wa siya sakit. Kay ka na bitaw mo kalit siyang pangisog. Ha, murag gyud og kondinado nga kakanon og tao. Bitaw no. Mirasol, Ah, Nay, unsa na? nag-istorya, Miss Doktor. Mag-uhay lang. Matod niya, pwede na ko nung makagawas ang inyong amahan karong adlaw. Maayo no nay. Ah, sige, Nay. Bayro na lang nato ang bill aron makagawas dayon ta. Kumusta na, Lucio? Okay na, Mer. Kumusta na sab si tatay ni mo? Okay naman si tatay. Matod sa doktor, papahuwayon lang kuno si Dennis Bahay. Oh, MNM. Maayo noon, Mer? Taganan ako, no? Ay, tuod Tumpay na kita. Tuod Lucio. Kumusta naman si Arturo? Ano naman si kauban ako karon, Mer? Naminaw ra siya natong duha. Ha? Ya. Naadi siya? Oo. Tor, niya na si Mirasol. Tor. Calling Tor. Oh, siyo, kami siyo. Na. Bitaw siyo. Kanang nagsudong bitaw ko sa iyang kagwapa siyo. Uy, mo ba? Lucio? Nasa gisulti? Unsa? Naara ko no siya sa imong tungod, Mer. Nagsudong sa imong kaanyag. Arturo, nakadungog ka na ako? Nakadungog kayo, Mer. Pero ikaw mo'y wa makadungog na ako. Nakadungog ko no siya, Mer. Pero ikaw ko no mo wa makadungog niya. Dako na akong kalipay nga ni ang imong presensya uban na mo karon. Samtang napay mga kigayunan, Mer. Buhaton din ako ang tanan nga makauban ta ka.
buhaton ko niya ang tanan, Mer. Samtang may kahigayunan nga maduol siya nimo. Arturo, nahibaw kong liso lang atong sitwasyon karon. Pero uban ni gid intahon mi nga way daotang mahitabo namo dinhi. Dili ko gusto maangin sila sa mga daotang laraw ni Dindo. Ay, gabala ka, Mer. Kay buhaton ako ang tanan ko tobs kong mahimo. Nga malikay mo sa daotang mga plano ni Dindo. Pangag sa'yo. Nay, asa naman ito sa tatay? Milakaw naman sila gito. Ay na, ambot lang ang inyong amahan, oy. Imbes papahawayon sa doktor. Nagbutbuot naglakaw nga wa mananghid. Kakita man ko niya, nay, nga paspas kaayong milakaw. Murag kita ra magigitunto ang inyong amahan ba? Wa pa ka na sila magsabot ni Tindo, nay, no? Ambot lang. Pulos ginaya tinunto. Ambot ba nga nung gusto sa kaya siyang Dindo eh? Ako pang tatay, no? Mas may pag sila nalay magdayo ni Dindo. Masuko na mag-imong badlungon. Lisod na gituhuan ni tatay. Mayroon ba kaayo mag-inartista? Mulang. Uy, hala. Nainog doorbell riming. Uy, hurag si Putitay na, nay. Hala. Ado aming. Pangutan agon siya iyang tuyo. Magmatang sa tugay. Mata. Iliya ang tao nga makaayo sa dungog sa tong pamilya o para makatabang ta sa daghang lagkinahanglan. Tay, bisag wa pa si Dindo. Bisag ang tibuok tao dinis lungsod kaya na kumatabangan. Mao nga dili ko musugot na si Dindo mo ako mabana. Usa may buhaton na, Doktor. What shall we do? Nga di man yun mausap ning tawhana. Itorcho na siya siyo. Ha? Itorchol? Oh, higti ang kamot o nga ilublob ang naong sa tubig sa baril. Uy. Abi na kong himuong bao. Itortol man ito. Itorchol. Madagbaot, pawikan no, madagbaot. Uy, awag ko na, Tor. Hay, maimpir mo hinong ko na kalaki, ha? Ay, sa jagpat yan, sabi ka. Kana bang makaamgo siya ba nga dili maayong magminal dito? Bangag swelong. Ay, ayaw lang, Tor, uy. Di lang na to pantuson kay basin o kanang makasata ng kalaki, ha, uy. Bida sa din mo siya, oy. Mayo lang pantuson na siya, ha? Nay, mayo ay. Nay, mayo ay. Unsa man. Panglarutan ng iyang mga kuko. Agay ka! Ay, po, pagkikalaruti na. Naimagine lang ako. Misamot na noong tana, Tor. Ha? Wag di na epektibo nga ato na siyang pantuson, uy. Pwede na tingali nga ato siyang presohon, pero di ba yung ato siyang itorchor, oy? Gusto ko nga magkasinati siya og kapait siya. Kinaglagot ikaw ng tawanan bangag sa ilong. Oh, come on. Relax lang, Tor. Relax lang. Ha? Makals. Maguna-una lang taglaing mga paagi. Lisod kaya nga ato siyang pantuson, oy. Kung buhian man sagod na siya, ha, paminaw ako nga ito ng buhian, si Mirasol o si mabutang sa dakong peligro. Gabi na nga, di yun na siya muhunong sa pagpaningkamot, nga makuha yun ang mga bulawan, bangag sa ilong. Emil! Sa email. Dili Mobile Legend. Ah. Mo lagi. Pero, Bulaki. kinahanglan nga makakita yatang nindot nga paagi, Tor. Kung dautan man ang buhaton ni Dindo, kinahanglan nga tubangan na to og minayo. Uy, it's. Kung sa itsis. Gusto siya. Grabe kong BHS. Na, ha? Nakuha na ng pagi. Unsa man, Tor. Ato ng dadon si Dindo sa Rasya. Ha? Oh, Sa Russia? bangag sa ilong. Russia, with love. Pagapin. Wiwisi mo nila. Pasko, Mandero. Kung ano na Russia man, Tor, oy. Ay, ana mo na. Ha? Ato na siyang dadon sa Rasya. Ha? No, ato na siyang dadon sa Rasya. Unya, ibutang na ako sa dakong kalasangan dito. Nga, kanang siya ra usa ba nga maningkamot nga mabuhi sa siyang kaugalingon nga siya ra usa. Time palagot. Tamsa. Ngay na siya tamsa. Doon na ba di ay kamay kalasangan? Ha? Oo. Pero, kuyawa ko na. Muna maglisod kayo na buhaton, uy. Nganong lisod man, bangag sa Una! First, maglisod ko kay ako ng usa. Ikaduha, sikan. Musakay pag-aeroplano. Kinahanglan pa ta og visa. Delikado pa nga, managpantas mga otoridad.
Ako'y bahala nimo. Ayaw na, Torre. Ibiin. Ha? Gusto ba na? Ako lagi bahala nimo. Nalipat ko yan. Mamanay na. Di da pa nga silo. No, bada, ha? Ang bad man. Lisod yun ang buhato ng imong plano. Mangita taglain ka ng dili risgo ba? Dili risgo. Iits. It's Husto. Mas mayo pa. Na may dakong kalasangan sa gindulan. Ha? Gindulan? O, gindulan ba? Ato na siyang dadon dito sa tunga. tunga. Tunga, gud. Adto na to siya dadon dito ug maningkamot siya nga magkalingkawas ug makasugakod nga mabuhi ditong dapita bangag sa ilong. May kinang pagi, ha, Tor? Mayo na. Oh, come on. Hataga na to siya dakong leksyon sa kinabuhi para makaamgo siya sa iyang mga kabuang bangag sa ilong. Animal. Talagang si ko ni kakiyad. Kay hugot kayong pisig nag-iigot sa akong kamuputin. Lisod ko ihok ini. Dili mahimo. Kinahanglan nga makaiskabo ko rin para makabawas ko ini tuwana. Bantay lang yung pinaka olasyo. Ilubong daging ang buhi kung makaikyas ko rin Hain mides din dojo. Mauli kita yung problema karon ni Jere. Kay gahapon pa nga wa na maikitas din do. Wa di sa magpahibaw nga mulakaw. Wag yun. O di sila mo makontak yung cellphone. Pag imikibaw kung asan siya karon. Wa sa iyang opisina. Nahulot na mo og suhid ang tanan oy. Wag yun maikitas din do. Uy, asa makadi siya? Mauli kita among hibod nga noy. Buwing maayo kay sagad gud magpahibaw mo unta siya kung mulakaw. Nya sagad siya kung mulakaw siya na siya makauban. Kung di man ako, ang uban na mo masakop din nga yay kuyog. Siyaro naman sab. Sa kadaghan ninyo, Jo. Wala gyud nakabantay kung asa siya milakaw. Wag yun Nya mo sige tanaw sa CCTV, wa mami makita nga may agis tubangan. Wag ito siya kung asan siya karon. Kay wa mo gyud siyang pahibaw nga milakaw. Ya, binawa. Mindset ha. Exit. Pagkawan mo rin. Ikaw ba niya? Ang maayon yung buhaton, pahibawon ninyo si Hippie. Mindset ba? Mabital yung mong ginahuna karon At tuo lang tinamo sa personal si Hippie. Aron, pahibaw nito po. Ayaw mo paglangay. Kinahanglan nga ipahibaw din ninyo, ilabi na. Nga nasayod na ta. Nga daghan ang nasina ni Dindo. Maulagi. Medyo balaka ganin Kay di gini batasan ni Dindo nga di magpahibaw na mo. Labi na gina ko. Simbako pala yun. Simbako. Ludan pa niya. Simbako. Wow, tayo daw tayong nahitabo niya. Ha? Sige lang. Karoon tayo lang. Ato na mo sipi. Kuyugan mo dito. Aron daghan tag report sa kapulisan. Kumusta man mo sa inyong bagong gipuy-an karon, budiday? Ay, okay raman, main. Medyo, wa pa mi maanad kay balay man dahil sa mga tigawa nga, wa nang nagtagad. Matod sa chairman, sa sunod buwan, padakan o panindutan pa nila ang mga pasilidad. Sigurado ko nga makauyon gito niya mo dito. Salamat kayo, mi Rachel. Pero, doon na lang unta mi iyang ninyaw sa kong igsuon. Unsa man na? Kwan, una sa tanan, first of all, magpasalamat na ko sa inyong pagtabang sa kong isaon at bulig. Tunla sa agapito. Tunla. Kana. Way sa payan na iyo. Dili ka ka. Nibaw ko nga, matinabangon dyan mong duha, no?
Kay, gisultihan man kung ibuli dahil sa nga. Mga maayo ka mong tao. Bitaw. Bitaw. Tanood na. Ay. Doon na lang kami hangyo ninyo Marashal Remain. O ginaot unta ba nga matabangan man ninyo sa pagpagita sa mga duha ka mga pag-umangkon. Kisa may pangan sa inyo mga pag-umangkon ba diday? Si Dexter o si Christian. Uy, hala. Uy, kanindot ko yung mga pangalan sa inyong mga pag-umangkon, budiday. Marashal. Tingalay, dagon na itong mga bata akaron. Pag di may malimot budiday, no? Di ba ka na mga bata ama man na inyong gisgutan dito sa ospital nga gipanghatag sa inyong igsuon? Man. Usa na siya akong ipanluoran ka ni Addaw sa kong igsuon. Kay usa magpaibaw na mo kung asan niya gihatag ang among pag-umangkaon. Pero unsa man? Ngay nakasulti na mo nga si Dexter ug si Christian di pasabot na kuno din his bayungan. Ang mapanamo mahibaw kung kasi nakasagaw og wa ba kasi nila usbang ilang mga panganaw. Bako ginang problema, budiday. Maunay subayon nun kaayo. Pero doon na may mga hulagway sa bata. Katubag sa bata pa ba ang mga pag-umangkaon? Oh, mao ba? Oh, Mahimo bang mutanaw mi, budiday? oh, agapito. Ipakita agapito. May kong ipakita ka nga ako. Ayaw. Ayaw lagi. Mudaga na. Dara. Ah, may ka na? Ang tanaw siguro dahil siya. Uy, gwapo. Kisa gwapo. Ang kaning mga pag-umangkon. Alagay. Gwapo mo ni kayo ni sila, uy. Hala! Bitaw! Gwapo! Liwat ninyong mga bata. Liwat kini mo iyo. Mga gwapo o mistisuhon kaayo. Ay, buyag. Buyag ka. Buyag. Salamat kayo sa inyong pagdaig. Ay, Pero, Daig, wait, nagkatagwarta na. ha? Yun na. Gwapa na ikaw. Unsa maning ito nga naa sa dapit sa liog sa bata? Ay, kana! Ay, lihin na siya sa pagkabata, Mayor. Kani man ni si Christian. Gani na pagani ni si Liz ang baka-baka. Ha? Lihi sa buko-buko? Oh, lihi sa baka-baka. O dadako kay ni si Liz baka-baka. Sama ining, lihi na ako ba? Kani sa akong baktaw. Lina ka ng Saudi na lipak yun. Kinuo ko. Ngano ka, Mir? Ano siya? Uwa, Ngano ka? naala ko ninumduman. Nawan, waday. Unsa may mong hinumduman? Si Arturo. Nahinumdum po nga nasa silihin nga sama ini. Si Arturo? Kung ano. Kinsa mo na si Arturo ha? Kinsa na si Arturo? Ako nang bana iyo. Dugay nang namatay. Mau lagi. Ang mau ba? Pila na maedad mo ba nanday? Bata pa siyang namatay. 35 pa. Mau lagi. At 35? Oo. Pero karon, tungod kay 5 naman katuig ang nakalabay. 40 na rin yung edad. Mau lagi. Ang mau ba? Yung mong pasubunin mo ha? Salamat iyo. Mau lagi. May tawag kuan ba? Mintag nakakita pa may sa mong bana ba? Pero, ay noon, kitang tanahan paingon magyutas kamatayon. Mupanaw magyutas ng kalibutan na gyud. Mauligit iyo. Maulagi. Iyo na hinuon iyo. Maulagi. Sorry, nadako sa emosyon. Mau lagi. Kami kung mga tiguan na mag-umi si Budiday, no? Wami kayo ba o kung bila na lang kaadlaw na ibili na mo ini kalibutan na. Guwang siya naman. Sa bada Budiday na extension na malang ko. Ang amo na lang yung ipangandoy nga unta, makita na mo ang among mga pagumangkon sa di pa may mamatay sa bakulang. Pete. Sagdi lang iyo eh. Atong iampo sa Ginoo nga unta magkita pa mo sa inyong mga pag-umangkon. Mau lagi. Mutabang mininog pangita iyo. Atuod, isuwat ang tanang detalye sa inyong mga pag-umangkon. Ang apelido o ilang mga adaw na tawhan. Tagan mo, Mirasol. Kadayat ha. Akong isuwat ha. Mau lagi. Yun na. Anong hulagway ba nga nasa inyong bungbong bitaw? Oh. Mo ba na ang imong bana iya? O iyo. Tadaan mo giligiw. Uy, ano ba nga? Ang dagway. Kasanag siya ang dagway. O daw, may kamayon siya sa akong igsuon nga si Donato. Agapitaw! Ikaw ba? Manikang dool. Ikaw ba? Nilakaw, oy. Ikaw nilakaw. Sunod ka. Tawa ka kasabot.
Agapit daw. Hoy, hoy, hoy. Ibo ba ang mata ba? No, Siga kayo. inom sabjak. Palagi Bagong charge na. Ngano gitutukan mo ni mong mayang hulagway diha? Ha? Tingog. Tingog. Mo lagi. Budiday. Tutok sila kung mayo, budiday. Ah. Tutok, mayo ba? Sige, banting si, oy. Tutok, di ba? Kamay unang yang dagway sa tong anhing igsuon nga si Manoy Donato. Ha? Ha? Nangyap. Sam ka budiday, oy. Tutok, ba? Tutok, Ah. Aw, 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 Sumpay lagi. Aw. Hala. Murag si Manoy Donato. Mo lagi. Oh. O kanang iyang lihi dapit sa iyang hiog. Oh. Nana, Oh. daw sama sa lihi sa lihi ni Dudong Christian. Oh, what? Tutok kaya gumayo mo din. Ah. Tutok mayo ba? Sige, banting si. Uy, tutok di ba? Kamay unang yang dagway sa tong anhing igsuon nga si Manoy Donato. Ha? Ha? Nangyap. Sam ka buti kayo, oy. Tutok ba? Tutok, Ah. Aw. Aw. Sumpay lagi. Aw. Hala. Murag si Manoy Donato. Mo lagi. Oh. O kanang iyang lihi dapit sa iyang liog. Oh. Nana, Oh. daw sama sa lihi sa lihi ni Dudong Christian. Oh, what? Iyo? Nga no? Mo lagi. Kining imong ba nga si Arturo, mo pariho dudog dagway sa mong kamagwangan ng igsoon. Mao ba? Ang gagid siya gitsaw sa mong igsuon may rasal. Mo lagi. Oh. Mo. Oh. Di ka tayang mata, o ilong, Oh. o tayang pahiyom, susama yun ni Manuel Donato. Husto yung agapit daw. Pero, Mo lagi. Pasensya na kaya. Pito. Wa may tuyos pag-angkon sa mubana. Natural lang na nga magkapariha doon kita mga Pilipino kay usara man lang atong dugo. wa ni kaso iyo. Kay kung duha pa dugo, usara man. Ay. Nalipay man sa mi nga may kaparehas dagdagway ang akong bana sa inyo igsuon. Okay, mo lagi. Piti. Ay, parehas gid sila. Kagwapuha sa among igsuon bitaw may rasal. Salamat mo, Diday. Ay. Bueno. Sino mas bueno? Kailangan na bueno. Kailangan ka bueno. Day, waka kaila bueno, day. Ha? Kinsa man na? Lingawan ako. Ay. Sinta na buday. Ay, isuwat din ako ni mga detalyay sa mong mga pag-umangkaw may rasal. Ako ni isuwat kay ako ning i-give ni mo. Ang problema ini, Tor, ang problem. Kung masugot ba si Mirasol nga, huwag man ako ang inyong sakinan. Ay, ina lang, ako'y nagsugo, aron mahatod na dayon nato nas dindo dito sa kalasangan sa gindulan, bangag sa ilong. Ba't kamon? Pura ba ka? Gidaog yapon ko sa akong kabalaka, Tor. Usi ka pala ka? Kalabakas. Kalabakas. Lisura ato. You are kabalakais? Oo, kana. Muna akong pasabot. Ang ako ba? Bisa ko kung say, basin. Basin kung say, daw mahitabo niya ni Dindo. Kung ako siyang ibutang sa tunga-tunga sa kalasangan. Ayaw lagi pagunahon na nasyo. Maayo lang ato siyang seminarong, bangag sa ilong. Unyag kanoon siya sa mga bangis nga mga nanap. O bahala na Bangis, na siya siyo. Bangis ng madug nga bangis nga, nadakot-dakot mga bangis na, Ricky bangis nga. Mau lagi. Bahala na siya siyo. Bala siya, bala. Naara niya kung nung saon niya nga makalingkawa sa dito. Kung di na siya mabuhi, tabla min duha. Bangag sa ilong. Ha? Damay ko ini. Oh, ayaw lagi ka balaka. Sunda lang ko kay di lagi ka maangin ini. Kay kung di na to na ibuhaton, magdahan yun. Ha, magdahan. Magdahan ko na to na. Sabot ko sa inyo magdahan. Oo. Mag-anad. Ay, Mag-anad na to na. Di yun na siya mausap sa iyang kukulingon. Ug delikado pa nga mas daghan pa niya ang maangin sa iyang mga kabuwang upang agselong. Bueno! Ay, yan na nasa spuin. Ganas bueno. Kinsam na. Ator ni Buen algo no. Bueno, sige. Seminaron mangyod ka na to siya. Ato ada yung spirasyon. Okay na nga huwaman nimo ang iyang
kutsi. Kutsi? Kutsi. Bukan sa kutsi. Sama na? Auto. Mau. Kaya ako rin may bubantay ni Dindo din eh. Ako rin bala. Bangag silong. Ite! Si Piti. Pero, Tor, unsa man yun? Di bigyan na to saltihan si Mirasol ining atong gihimo karon. ILSSS. Tapos, ILSSS. Ayaw lang siya sultihisyo. Bangag silong. Da pa man. May buong gito ron. Kung nga nung wa ko kauli gapos inyo. Pangatarungan lang. May dagang diskartisyo. Ay, pastilan. Marag daghan akong sa inida. Kahit nakatuna ko sa pagpamakak. Ay, ayaw. Email na ko. Ay, ayaw na lagi kaguulan, ha? Kay maanad na ka na sa kadugayan, bangag silong. Pagtarong niya, Toroy. Ano ko pag nagagsurya gusto? Kay usik na kayo sa oras. At tuwan na des Mirasol, bangag silong. Tiyuar! Tiyuar. Sis tiyuar. Tor! Ako sa ingon! Nay, Jerry. Ako'y putanan mo eh. Unsa man ka nga, Jokard? Jokard. Dapat si Lucius sa inyo karon? Murag wa ba ko makabantay na, Jokard? Gapon ka murag, wa ko kakita niya. Mau pa? Kaya nga naman dahil Joe, ha, Jokard? Makakay katahap niya? Duda dyan ko na eh. Na may kalabutan ni si Lucius pagkawain din do. Mao ba? Mas mayo ini noy, amo siya paridan si malihok. Kaya mo kabalaka. Tabangan ta mo, Jokard. Maniid ko niya. Salamat to, Jerry. Magtinabangan tayo ni noy. Nga naman na nga, kalit man lang ng katulala diya. Kuan mang gudming. Murag namang kukuy ninumduman sa gisulti ni Arturo kani adto. Ngaon sa? Kani adto kuno sa gamay pa kuno siya. Sungugon kuno siya sa mga silingan nga. Sinagupra kuno siya. Ha? Mao ba? Oo. Nainumdum gyud ko nga nakahiskot siya nako ana. Pero katong iya mga ginikanan, pinangga mo kuno kayo si adto. Ug mao gyud kuno to'y tigpanalipod ang iyang inahan ug amahan niya. Natural man lang gud ang mga sungog-sungog sa una. Bisan gani karon, naagyapon ang ingon anang sungog sa mga bata. Pero wa ra man kuno to niya panumbalinga. Imposible sab og sinagop si Arturo nga nakabot pamantas iya mga ginikanan. Bitaw no. Mga maayo man tong tawo no. Lisod mas kaayo kun kaliwat si Arturo nila ni Budiday ug atong iyo agapito. Na. Sagdi lang. Ato lang tabangan sila si Budiday nga makit-an nila ang ilang mga pagumangkon. Tuod Mer. Asam day si Lucio? Murag gahapon pa siya nga wa mauli. Bitaw no. It's him! Hi, Mer! Aw, ay. Wa kit palibak si Lucio ay. Unsa man ginakuha nimong mga impormasyon agapitaw? Ambot kon, unsa ni katinood Budiday. Di ko sigurado sa akong libawan nga ang usa kuno ka anak ni Manoy Donato gisagop og usa ka adunahan din dapita. Sa kinahitabuan na imong tingog, Donato, no? Noon sa biya kay biya kang hilikita kansa tanan daw. Nausab man. Maulagi. Uy, ako naman lagi ning maulagi. Ang pangutana ba kung kinsa nang datua? Maulagay. Maulagay, ito. Ora na iwan ko ibaw, eh. Basta kay, dato ko no ang nakasagop. Aw. Kalisod sa itong misyon ining kalibutan na. Mamatay na lang siguro ta agapitaw. Digyon na to sila makitaan. Ay, pastilan. Maulagay. Watay may mo na, kung di na to na sila makitan. Pan, at least, naningkamuta nga ato sila makaplagan pagbalik. Ug may bauta ako noon sa nang ilang kahimtang karob. Aw, hinaot unta nga itugot pas kay tasan nga to silang mahimamat. Bisag sa katapusang higayon sa tong kinabawhe ining kalibutan na agapitaw. Di lang yun sa mulong nga Budiday. Mulong nga. Oh, maulagay. Mulong nga. Di ka mulong nga. Maningkamot at takutob tumay mo. Oh. Nga makitaan na to sila. Okay.
Ngano man to Mirasol? Nga gipagamit man to nimo ang imong kotse ni Lucio. Giwa man na to kadiyot, tay. Iuli ra dayon to niya. Ay, pastilan nimo. Ngayon na ko magpagsalig at tawhan na. Wa magunay kaso, tay. Kailan naman tatong Lucio nga maayo to siyang tao? May tao sa iyong kagaral. Kumubuwag may mindset. Suko na suko. Kanilang kaso totoo na? Nalimot mo? Kung sa iyo mga kaso ka na ito, atong iyang kauban na si Toribio? Tay, bahaw na ito ng isyuha, uy. Bahaw. Ayaw na nabalik-balik ka kay panos na ng mga balitaan. Bitaw taon. Bitaw tay. Bitaw taon. Taw-taw ka rin. Pero nga ko, bugal-bugal ha? Ay, kasi makagsuko tay. Ay, kasrugod. Awa ba? Ikaw ba? Ay, lagi si kasuko ni Lucio. Kay, siya ba yung nag-alsan ni mo dihang nagpa-atake ka? Pagdaw! Limot ka! Kung siya atake-atake! Katugong yatake ka tay! Atake-atake! Di ba yatake ba ka no? Murag takrak! Oh, yatake ka no? Oh, naglibog mga niyang doktor ato kung unsa ta imong sakit. Nga may nakita diferensya sa imong x-ray result. Atik-atik naman ka. Giatake ko sa kung hubak kita ka ng paggaw ko. Tungkol sa akong ubo na ko, ubo. Lusot na. Mo itong naglisod ko ginhawa, nagpaaso ko. Pa. Nga no, bitaw magsilpi-silpi. Mao gani na. Mo nga angit ang magpasalamat ni Lucio. Nga mitabang siya nimo atong atake-atake ka. Yasa ko ka ato niyang nag-atake-atake ka. Atake nagpaaso niya, atake niya yapon. Gialsa sa iyong kabuang. Nga, giguroy naman ko at stone to. Guroy ko. Nga, di na natin maglalis sana tayo, uy. Napakalagang buhay. Ako sa tay. Day, nagihutoy ko tay. Asa sa ka? Oh, anak ko baton tay. Mag-istorya lang data sa tuloy tay. Mga way batasan! Way mga mindset! Mga hiras! Abi kang dagko na! Ah. Asam ko ni mo na, Lucio. Ay na, pagtagay pangutana natin do, ha? Basta kay, anin eh. Butang tigas dapit nga mabuhi na kang mag-inusara. Oh, come on. Unsa? Unsa dapat ka mag-inusara? BL. Di mo ito ba eh? Basta lagi. Da. Mag-agira kang seminar. Pagtarong niya, Lucio, ha? Nabala ka na ba kay ka nako ang tanan? Nabala ka na sila nako? Labi siguro kung may bawaan ka nila nga ikay naghimo ini nako. Sigurado gyud kung di ka nila buhion. Awag kumadlo ka ng imong gisulta eh. Bitaw? Lucio, Present. present ka ron. Masabutan raman ni nato ba? Kung naginanglan ka og kwarta, magkahatag man kunin mo ba? Buhat lang bisag pila. HUH. Ayaw ko kailuan ang imong kwarta din do. Ha? Ang among gikinahanglan nga mabuutan ra ka. Buutan naman taon ko eh, naunsa man ka eh. Di magudawtan tao. Mabitaw, manghatag ko ni mo kwarta, naunsa ka pa, uy. Naibaw, Miss Arturo, sa imong mga daotang plano. Mga, angay kang seminaron. Seminaron. Siyo, ang buot, promise, oh. Buutan na lagi ko, naunsa man na siyo, eh. PJ! Di ka matupad yan. Pag binutan yan, una, may mutuon mo. Kinahanglang mag-agi una ka og mga pagsuay. Una na mo may bawaan kung tinulanay na bagyog kang nabuutan. Pero, Tayo na! Ano na? Ano pagdaghan ng istorya niya? Basta, butay ka na mo sa napit, nga makapabuutan ni mo. Uy, wag dunay ba nga nagsulot na mo? Pakusgan ko pa ang pagpanagan. Oh, come on! So ayun guys, no nadungkan na po na to ang lang episode karong adlaw diri sa ang yawa nga gustong maanghel. Part 16 guys. I hope nga nakapamati na ang tanan mamati. Oh, taod-taod yun siya nasundan guys no tungod sa kabisi.
before ta mag-end, magbasa sa ta guys no sa inyong mga comments sa Panugon Part 16. Matod pa ni Pancho 3808, salamat dul sa upload sa Panugon kay nindot na jud ni. Bitaw nindot na yun, bitaw ni Panugon guys no. Ug I think hapit naman din ni siya mahuman. Aw ang ikaw na guys, maoy hapit na siya mahuman. Matod pa dito, hinapos na siya no. O from there magbasa tag comment. Basta na to ang inyong mga comments sa Ikaw na Promise Part 15. Shout out and greetings to you, Monica Pina Casimiro. Makatawa jud ko sa pagluhod ni Carlo. Then from Lazedo, thank you dong nagahulat ko ani nindot diri kitaas ang upload. Then from Monica Panis Casimiro again, Sheila man oy wala may Michelle Yao. Sorry siya na guys no. Michelle Manon oy kalimot ko sa mga karakter diri guys. Oy si Michelle ako ni friend diri guys no nga bayot mo nang sinsya na jud kay dili ko updated no. So I think that's all for today guys. Kay mag-edit pa ko eh. Busy pa man ko kayo ni guys. Nagluto pod ay kog siomay guys no. Para dagdag kita. So mauna no ang atong gikabisihan karong mga panahon na. Thanks sa inyong pagsubaybay. Happy Wednesday to each and everyone.